Muni ang kuwan na mama. Dali, dabo ka ng wine bar. Muni ang wine bar ni Mariano. Sa, Focus usa. di basta-basta ni. Nanahurot ng wine Nanahurot ng chibas, dere. Blessing. Sa pitas yung ito sa wine bar. O, ibalik ka mo din diha. Iba ko kabinet. Basta sa multi. Muni mga... Yan, diri, pa daw na po na yung kusina, dirty Ang iba kitchen. ko mga kabinet. Kumana, uy. Talong diha. Yang model si Brods Aaron. Uy, ang water dispenser. Kumana. Water dispenser ba ko? Uhiwi man. Ay, kuha na ka ganina. Yan, ano po ito sa dirty kitchen. Si Jingjing, maulo bagay si Jingjing, si Inday. Si Way Lawas. Pinasilawas. Oh, ikaw na ba ganyan? Pamila sa nga ba? Oh, kaya mula ka kami. Oo. Kaniya, nakot isa. Buka na, bukod. Ang bag ma, asa man to ma? Ang bag, Saan sir. nila sang bag? Baga to. Nakusa mo. Tay, bigay ko na tayo, tay. Ano yung dirty kitchen diri? Baka sa matot. Ay. Pagkaitan ako mag-video, kaya gapoy na akong kamutoy mo, kaon sa ko. Chicken cooking paubos. Ikaw sa mga buko. Sa basakan, gikan nga. Kuan. Lubing, Daw, may bulan. tayo. Bulan pa, bulan. Kabuni na na. Like, magkukuan na nag... Gatas. Ang grills po, Chan. Chan, parang up and down. Orig. Ito mo? Tigatek to si Chick. Takyan, takbong. Arji, pagsulti ni Brian, kaya mo ato na ba na dito video? Sulti yung review yan. Arji. Hindi ko ka-istorya. Lalo na si Ngata, nautik, guwapa na ko. Itay na yung dalaan nga kuwan na. Kabali na mo nag-beaches. Pasalid na daw natin. Bali na mo nag-beaches. May bisis na mama. Ito yung kuwan na. Sakit tayo nung sa kulog. No. Kabala mo ang pick up. Kaya balit upuan, pick up. Alam mo sa may kamputot na Ako na kita mo ni Mama. kamatis, hugaw ni. Ay, ang buk niya. Kaya may kita mo ni Mama dito. Pag-anak na ko. Tanaw sa iyong lumoto, hirin ko sinili doon din. Ito squat ko dyan. Ako RD. Mo daw yung kwartong dungkoy oh. Ani? Murag diskuhan ng color. Ha? Ano bro? Bawat salita. Hi! Inday na. Ako si... Mangita daw siya kuan.
Bakante diyan kapung. Kemana ya? Macam-macam. Menutin laot tayo. Enggak, bangku. Saan paglaan na niya uyab karon pa nag-uli. Iya sih. Si Ann sini. Hindi ko siya buhay sa Ay. Ano jubilin diha? Nasa kuan dito sa ilati ay. Ah, hindi. Nga mo butong? Ha? Ang butong karon kabalo mo mahal na di kayo diri sa Targong. Kabalo mo? Ang butong baw. Dili ni si Papa ni. Nawa ni gibilin. Oh. Nag-pair ko na sila. Si Palolot. Ito lang siya, pakapin, kasal. Kabalo mo sila putot. Kulangan pagbayad sa kasal. Kung kisay nakadungog karon manawagan ko nga muamot mo sa ilang bayron nun. Labi na gyud kambot sa kajuminda. Ngayon na unta nga nakadungog ka mo sa akong panawagan karong orasa. Bot. Juminda. Maluoy ka. Una lagi kayo. Si Palolot, mo na itong ibayad. Ikaw na kayo stay. Palolot! Ha? Bulago ka? Istoryahin mo papa, Palolot! Uy, bulago na siya. Balong, istoryahin mo papa. Palit na agdulan. Kayo dahil. Ako din. Ayaw na ipada ko ang tiyan. Mama sila ang may pa-desisyon. Sugod ka, magbinod ka. Buta sa pagbunsar mo ito bagit. Hindi ko kayo ma-reply. Sila na lang daw. Ako mapuntot. Bato may city hall ba? Mo to si Tiol si Putot kay si Junjun na preso, kabalo mo. Na-preso kayo na. Na preso si Junjun. Wallet to. Parang kwarta niyo mo ito. Ito Kuya Brian. Mo na ilang double door. Iskube. Mo na si one door. Iskube. Grabe sugay. Ang mo ni si Bobot. Na. Hila. Go pala kag-t-shirt. Hila. Palolot. Si Palolot. Palolot. Palolot, tawagay mong papa. Papa. Di, istorya. Manawagan ko. Wako. Manawagan ko. Naplatan sa lamin. Pagkatawa kiling, ano ba? Di mo tanong sa mong mata. Shh! Ba! Shh! Palulot. Di mahoro ba tagbulad? Palalang! Ay, pataw, i-off sa itong pataw. Tawaga si Ucik, Ucik. Ucik! Ikaw, Ucik! Mucik! Ikaw, Ucik, Ucik! Tingala siya ito. Ay, ito, bagay na tingala siya siyang naong. Tanawa dali ito. Long! Long nga lang! Long, narakalong. Istorya lang, istorya. Stress yung papa. Palalong. Nagyayaw na yung lolo dito lang. Ang ginako, tabangit yung lolo dito lang. Nagyayaw yung mga lagpot yung tarong. Uy, aw! Nagtuon na mo si Mariano. Nagyayaw. Naman yung istorya dari. Ay, kitumba. Nay mo classmate lang. Maunis Mariano Barrios. Si Juan. California. Na binagog kisay gayaw ni Papa diha. Binagog naon sana. Ubre na nayo pa. Tanawagan ko kang Juan. Kaming driver sa pick-up. Sana ba, father? Hindi na madagan day pa. Ginoo ko, saan naman nilang balay ay? Hindi na ako itong isama. Ang sana pwede na Klaro, ulo ba? klaro na mo. Klaro na mong barangay. Barangay Hinebra. Para si Tamon.
Sa original eh, wala mo nagay. Kamu? Dili ba na? Ano no? Lagi, wala mo. Palindor ako na yun. Ay! Dili, papuso na ko dili. Pila ni kamans ni? Upat. Ay, Upat na. ay, upat karong So 8. dili na, Paps. Paps, tagay ko kuan, Paps. Ato bang wa? Drums. Ay na. Drumstick. Betul gitara aja, kago gitara. Nagawat yung 30. Gitara ba? Kasi, Hoy, kalimuot. Si Palolong. Tawagay na Palolong. Dili sa dia putalin no kay aircon ba? Ay, gani na yan. Anak ka ni Mama Len. Palang anak ka ni Mama Len. Sitin eh. Atay hamak ko na. Sitin eh. Anak ka ni. ay, bunga nga ko yun. Tenta ni Bita. Gusto rin na pa na. Napakuan yung ihang pick up. Nadangot. Kaya sa mga ginoo ko. Be, si Balong, be. Balong, gusto ko ba si Upo Chandler? Balong! Ang buta! Inang nanawag ka ko na gwapa. Nanaon doon siya kasi iyang ipayon kato Japan. Nasa balay. Wala, nakabutong. Uy, mo gani, gilutan ako siya gahapon. Uy, si Itay na din manghatag og load ron. Nagalagi gahapon, si ko na kong gusugo, si Inday. Oh, na si Junjun dali karon. Karong rasa. Gahapon. Na si Junjun, magduko pagi siya kay maulo na siya. Jun, Jun, ay butong dito daw Jun. Nasa misa. 30? Dali lang. Lin, ang last. Ingon si mama, na daw butong dito. Luto gahapon, gilutan ako. Gusto ko daw siya ng Gilutan ako. diri na pud mi sa mga kuan. Sir 9 to 7. Ay, kakapoy. Urot lang yan, Malin. Wala na ako. Oh, Pila pala dyan isa balay na. 100 ka pin. Wanna change your mind. Pila pa basta rin. Wala ko ka oras ning isa ka kuan. Sa ka tape. Basta na dyan siya. Oh. Muni lang kusina diri kan anan day ni diri nga nagjunjun karong oras sa mga sa oras sa. Last day sa siguro ron. Oh, lutsan na sa kusina.